Ganahan ba mo ang magpuyo ninyo ang yawa? Kung papilion mo nga ang mupuyo ninyo yawa o ang Ginoo, kinsa may inyong dawaton? Nanaw ninyo ang butlang. Sige. Unsa may inyong gipapuyo ron sa inyong kasing-kasing? Kamatuoran o bakak? Kung makasa ka, pasabot na sipyat ka, nakahimo ka, panalitan bana, nakahilabot kag laing babae, unsa may imong ibutang sa imong kasing-kasing? Kamatuoran o bakak ngadto sa imong asawa? O ikaw asawa, nakapangabit ka o kaning laki, sipyat lang yun ba? Nadalang yun sa kaning tentasyon. Unsa may imong papuyon sa imong kasing-kasing, inigistorya nimo sa imong bana, kamatuoran o bakak? Sugod na. Pananglitan, moingon ang pari, pamalit mog slat. Unsa may naas imong kasing-kasing, ang pagtigom sa imong kwarta o ang pagpalit ini para sa simbahan? Kaklaro anang inyo mga kuan. So kusog hadlok man gitag yawa. Kinsa pagud nato di mahadlok og yawa? Ganahan man gitag Ginoo, pero ang nakalahi kay ang yawa maayo kay siyang mubutang og maskara. Maskara ba? Ang iyang maskara makadani gina nato, madanihon kayo. Ang Ginoo kay kamatuoran man musulti gid siya sa tinuod. Muna usahay hadlok man tas kamatuoran, imo maganing tinaon imong buhok kay hadlok ka mo dawat sa kamatuoran. Imo manggain ang kiskisan imong kilay kung nipis na nya badlis-badlisan kay hadlok ka mo dawat sa kamatuoran. Di ba? Yeah. Lingian na imong tupad. Inaganahan kag kamatuoran. Nga pangutan ada yan, kanang imong kilay tinuod na. Kanang color sa imong buhok tinuod na. Ano ba? Hadlok hasta gani kaming mga pare. Karon god naagoy mga cardinals nga nihangyo nga, oy mga pare, pagsulob sa dintaon mo clerical, oy labing minus clerical kana inig suroy-suroy ninyo sa ngadto sa publiko kay aron sad mailhan sad mong pari mo. Arang-arang pamansang madre ninyo kay mga madre, you know, nasa ubang madre nga magbutang na lang diri og kanang kuntas-kwintas. Pero kana bang pagdawat bas kamatuoran og pagsaksi sa kamatuoran at least man lang sa atong naong ug sa atong external nga appearance, hadlok na kayo. No? Daghan na hadlok. Magkumuflads ba? Magtago. Mga bana, hadlok masakpan nga minyo. Ana. Mga asawa sad, gusto sa magpasiksi-siksi aron ingnon kuno silang dalaga. Una halagsigig yung pasiksi niya, magpakita-kita po na ilang pusod. Ilang puson nga. Ngayon, nasa nindot-nindot tanawon usahay, pero di na dyan kayo sama atong mga dalaga pa sila. Kana bang, Jesus, magpasiksita kay aron di tabiyaan sa tong bana. Ang kamatuoran, asawa ka, mubiya man ang imong bana or mubalik. Ang importante, kahibaw kang asawa ka. Ayaw na pagdaot, ana. Nga naman day, asawa ra ka kung ang imong bana, faithful nimo. Di na day ka asawa kung ang imong bana, makasala. Kinsa na may nagpuyo diya sa imong kasing-kasing. Amo na ha, ang sala makadani. Ang kamatuoran makawagtang sa atong kadasig usahay. Hadlok ta. Muna, kinahanglan tag pagtuo. Ang pagtuo nga nag-ingon kung mag-antos ta o magpakamatay para sa Ginoo o sa pagtuman siyang kabubuton, nagpaabot nato ang dakong himaya, ang dakong kalipay. Ug buntugo na nato ang sala pinaagi sa maong pagtuo. Unya ang makapalambo nining atong pagtuo kaning gihisgutan sa atong unang pagbasa nga pagtuo, ang makapalambo gyud anig maayo mao ang pagampo. Nya the best prayer para nato mga Katoliko nga gamhanan, personal o intimate kay nato
kanig yung santos nga rosaryo. Muna ni auhag ko karong buwana, month of the Holy Rosary, nga magrosaryo gyud ang matag pamilya og ang matag kapilya. Kinsay nakatuman ani karon so far nga pamilya nagrosaryo gyud kada adlaw. Taas ang kamot. Wala, pwede na mo mga matay. Congratulations. Kinsay wap agyud katuman, taas ang kamot. Oh, wa man gito ni patas ang uban. Mao na usahay na ay mangumpisal, Pader, di ko kapugong ani akong pamalikas. Kami sa mga pari, nasad may mga sala nga di mapugnan. Ambot na mga padre, huwag nasa na sila ila. Ang kitang tanan ba? Nya mo justify din ta. Di man ko kapugong, Pader, di yun mapugnan. Ikaw ra day mo pugong, nga matod pa ni Kristo, ang kusgan, mao gito mo buntog sa huyang. Nya kita, ang atong kaugalingong gahom, tawhanong gahom, di man kita magsilbi sa gahom sa yawa. Superior ra kaayo ang gahom sa yawa ikumparar sa ato. Mao na pasudla ang Ginoo pinaagi sa pagampo ug mutuo ta nga kun naa tay Ginoo wa giyawa. Mutuo ta nga kanang atong sala, kanang habitual sins, kanang addiction nato, mga addiction sa bisyo o usa-unsa pang addiction anang porn, addiction anang sugal, anang drugas, mawagtang gid na kun musod ang Ginoo nato. Nya unsaon pagpasulod? Ampo. Nga na pagrosaryo daig maayo. Nya tuo yun, Lord, I can conquer. Mo na si Mama Mary, kani Mother Mary, purti man gid niyang ligunag pagtuos Ginoo, gani nagpakasulugoon man siya sa pulong sa Ginoo, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Mao man iyang maxim. Nagisunod-sunod sa ni San Vicente Ferrer, kita mo anang gisuwat na babaw, naka-memorize na mo ana. O kana mao sana pupariha ra sad na sa kang Mama Mary. Iya lang gibutang sa iya sang kontekstos kinabuhi. Whatever you do, think not of yourself but of God. Nya how to think of God as our master, as our king. Muna mutuman gid ta kay subject ta sa atong Ginoo. Awa gyud kasud ang yawa ni Mama Mary. Bintahaan patong tentasyon ni Mama Mary. Kana lang mo preserve kas imong virginity and purity, nya naa kay bana, physical nga virginity o purity. Makamintin ka na nga naa kay bana, nya nagkuyog mo. Ako, ambot ka, makamintin mo ka ako. Kuyugan kog madre, nya higda diha, sus. Murag ambot tingali mga first few days. Ambo to katungga salmo na to dire, minyo man sa to, ambot lang. Pero ngano naka-maintain man na overcome tungod sa lig-on kayong pagtuo ni Mama Mary o ni Saint Joseph. Mao na nga kun magrosaryo ta, masuod tang Mama Mary kay iya man ang rosaryo, iya man ang kinabuhi together with Jesus ang atong gihisgutan diha sa balaan nga rosaryo. Masuod ta ni Mama Mary, mas kusgan man ni siya kaysa yawa. Unya kung naas Mama Mary nato, naasad si Jesus, naasad ang Holy Trinity. Kay suod man ni siya sa Holy Trinity, anak man ni siya sa Amahan, asawa man ni siya sa Espiritu Santo, inahan man ni siya sa ni Jesus, ang ikaduhang persona. Purting suura gid niya. Unya magrosaryo ka, perti na tong suurang Mama Mary, kabuntog daing yawa ana niya, dili. Mao na mahimutang kusgan, pero maro day kuno kay ning yawa matud pa ni Hesus. Inig kakawa kuno niya nato, magsuri-suroy na dito, magsuri-suroy ba? Nya human mukalit na siya bisita. Inig bisita niya sa oy, wa may gapuyo, wa dihas Mama Mary, wa dihas Jesus, wa dihang Holy Spirit. Mo dali-dali dahil kuno nang atong pangimbitar, tingali tiksan lang siguro niya, di na siya mula ka, kay high-tech naman sa rungyawa, magpundor na siya dito, niya mangimbitar na siya, maingon na siya, arita dari, magparty tayo, sa asaman, dari aring gawali. Siya nga naman, oy, gapuyo, oy, limpyo kayo,
Arita diri, maghugaw-hugaw ta. Mangimbitar ko nung naglaing 7. Kanang 7 is endless man na siya nga number. That is perfect number. So mangimbitar siya daghan pa kay mga yawa ug mupuyo na sila didto sulod anang tao nga kunuhay mura nabag-o ni simba na. Usahay ra ba mao ra ba na itong style? Kana bang muduol tag Ginoo kung naatay panginahanglan. Suod kay natong Ginoo panahon sa board exam, panahon nga mukuhag visa, panahon nga anay cancer, suod kay natong Ginoo, no? Kawantay man ana. Di ang Ginoo mo suod gina kay maluluyon man. Pero inig kadawat na nato sa atong grasyang gipangayo ni Pasarnas board, tuan na sa Amerika or asan dapita ang imong visa, uy malimot mas Ginoo. Mao na gihuwat sa yawa. Mao na gihuwat. Inig abot na ng panahon na nga ni abot ng imong gipangayo sa Ginoo, di ta ka-maintain, dili ta consistent. So kining atong pag-ampo sa rosaryo aning buwan sa Oktubre, kuwara ni siya starting point, pero kanindot gyud sa tibuok yung tuig 24/7 in our lives we pray the rosary. Kaya nga naman, nituo ta nga huyang ta, wa tay mahimo ay partok siyawa. Kamong mga ginikanan, kausara mo, sulingahan sa naong sa inyong anak inigsugo, wa na, nagyaw-yaw na mo. Unyaon sa man na, nisuod ng yawa. Kamong mga asawa, kausara mo tiksan o kanang fake news, imong bana, di ay kabit, silingan na mo. Ana, iguli si imong bana, imo na ng kupugan. Hibong lang na imong bana. Sama ka na, ikaw bakako jud kay kasukan pas una uyab pata bakako na kam animala ka. Ana din nimo. Di na tinuod, di tinuod ka klaro ana. Mga inana ba, giyawaan ka. Kanindot ana, bisag pakiton pa kas imong bana nga nag-agbay siyang kabit, igo ra kami ngon, Mama Mary tabangi taon ko nga makapadayon ko paghigugma aning giyawaan kong bana. Ana. Hibong lang na imong bana, magtan-aw ra kaniya, mag-smile, nya gaagas imong luha. Nya wa jud ka masuko. Mingon ang bana, saan akong asawa na yabag man tingali ni. Ngano man ni magyaw-yaw? Nya inig uli niya magsige ra kag atiman niya, di ka mangutanag diin siya gikan. Nya nakabasa ka diha sa iyang cellphone ay mga nindot kay nga mga text, sweet kayo, di ra jud ka mo question. Kay nga naman na overcome nimo ang yawanon nga pagbati. Katubang kasuko, jealousy, Sa ato pa ang yawa tuara sa imong bana og sa iyang kabit wa mo sud nimo kay ang imo diring kasing-kasing lig-on batok sa yawa. Ikakita nako ninyo nga di gyud mo mohog kolekta, mayon ako salamat Ginoo kay nanimba ni sila. Pag-abot diri wa gisod ang sibot, okay ra gyud kayo. Blessed are you who are poor, the kingdom of heaven is yours. O di ba? Dayon tan-aw nako sa atong halin sa slat, gamay kayo. Ngandoy ko nga mahalinan tag 10 minos, tag 150 kada adlaw. Uy, gahapon 62 ra man atong halin. Igakita na ko mayon ko, salamat Ginoo sa namalit. Nya hikap-hikapa sa tong kasing-kasing sawap amo palit. Ra gud. Ug maabutan ta ani og napo ka tuig, igo-igo wa na ko dinhi. Kamo na lay padayon. Pero inyo sa ning paliton dayon karon, napo ka adlaw gikan karon, horot na sad ni. Di ba? Ra. Di ra jud ko masuko, di ra sad ko mahiubos, di sad ko ma-discourage. Mo na ingos Kristo, nadawat nimo ang imong gipangayo katong ebanghelyo gahapon ba? Tungod kay wa ka mohunong sa pagsigig pangayo. Mo di ra jud ko mohunong o baligya og slat kay mituo ko nga mao ni akong misyon kada adlaw magbaligyag slat. Nya kamong mupalit, congratulations, nabuntog na ninyo ang yawa diha sa inyong kasing-kasing. Kamong wa mupalit, nga hadlok pa jud kay mupalit, kay anugunan mo sa kwarta nga 1,000 sa DOPS, 500 sa MMTL, ya anugunan kay mo ng 1,500 nga mawa ninyo. Bantay-bantay, basig na ay naghunghong sa inyong kasing-kasing, ayaw usik-usiki diha sa simbahan. Ayaw usik-usiki. Pariban nimo sa imong buhok
ipalit para ba na nimo bag-ong kana ganing gadget ana imo para ba nang ipakural anang imong balay para dili kaagi kayong imong silingan ana basig mao na gikuan ron gihunghong para ra ba na dili ka masakit para ra ba na pa eskwela imong anak na sige lag adtos kompyuteran kay wa gyud gusto nga mo eskwela ana basig inaana ba anong tutok mo muna ako mao na siya mao na ikuyaw kayo paminawa kinsay gahonghong diha nimo karon ang Ginoo o ang yawa nga gihisgutan ni Kristo nga gitawag og Beelzebul nya kon yawa gani ang gahonghong nimo ilhan man na matud pa ni Kristo makapatibulaag kanabang dili ka mangilabot sa imong silingan o sa imong isig katao yawa na bisag unsang buhata basta di na ka mangilabot sa ilang kinabuhi unsa man ang sa Ginoo mutigom pasabot muhiusa sa atong kinabuhi ngadto sa tanang katawhan labi na gyud sa mga nanginahanglan